Oh, Sir. nakalag mo lagi rin. Motor sa balay, sir. Pwede? Ah. Gusto man ka? Kira, gigikan ko sa concert. Trabaho. May meeting lagi, sir. Ayun, pay mo. Mga July 18 din na. Ah, sada. Sada ba? Sada ko ano? Style ba? Ayun, okay na kani? Design? Oo. Eh, tanaw, ipakita ka sa kung dahil. Awe? Wow, tidak kayo eh. Ano kung dahil nigrat? Sada ka, sir ba? Nara nigrat yun, nara. Kani, punta na ko niya dira. Ini dagan ipultahan lagi, sir. Oh, kani, para dia sa entrance. Oh. Sa exit. Kaya na yun, sa mga kwarto. Oh, tidak kayo, sir. Mahalon na, sir. Mahalon ba? Oh. Sa klase na, ikan, sir, na makahoy. Pero kanini, 30. Isa lang kakuan, 30. 30 mil? Sa kapuntahan, 30. Gabi yung kwartahan, sir ba? Kaya ko na ko, bakukod. Na irkun mo? Dahaw eh. Kaya ako pwede mo tamanong ka ng daan kay sayo. Hmm. Wapa itong balay, ang daan na tumagan. Maujud. Itu sih. Ini kwarto, sir. Ano yung gusto? Sudah kali eh. Kaya mong suga, tulad ng kulor. Lah. Pwede may mong pula, Oh. green, yellow. Dapat earphone, sir. Oh. Oh. Ang kani, monitor niya sa mga CCTV na may mga CCTV. Lagi. Pagsulod mo ba? Kasi magsulod ka dito, kita na ako. Kinahakian, sir eh. Andiri, sir. Andiri, sir. Andiri, sir. Ada rin? Oh, ano ya? Ay, mali sa kabilitis mga ano. Eh, pwede mo tanong, sir? Oh, mali. Kabilis. Sudah kali, sir eh. Kanilang kamay sa daan, kuan, 54. Tah. Ausan? Oh, 54,000. Si Aro. 50 na mo na gipit-gip, tapi na panagpat pero. Yahoo! Ani siya. Nah, si Aro eh. Ani siya na mo, aircon niya po. Aircon ya pun? Bisa. Pikas, sir, pikas. Pila nih kwarto tanan, sir? Pila kwarto? Upat pero ruga ko pa ni dua. Kaya ang butangan ako para sa mga bisita. Ah, sige. Ikaw, wala ka po, nakay kwarto na rin. Pwede mo itur mo, sir, asa sa answer? Gani. Bantay gani. Oh. Gani lang ang area, kani lang ang area. 130. Ah, bibi. Ako pa ni kulian og medyo dark lang kay puti raw kay siya. Ah, Kulian ko pa ng dark. okay. Ano may pamuntahan nimo? Terus, pwede dito itur, sir, pikas, sir. Ako ko makita sa kapal ko. Oh, answer. Oh, gani. 67,000. Ah, grabe eh. Mahal lagi ano eh. Mahal lagi. Kita raw kay pagkita niya kay para pinagya para mo city. Grabe ba eh. Ang tagalan ni. Kurtahan lang eh. Amin ka trabaho ni sir. Kang kurtahan ni ka, sir. Mana ang kwarto? Dagi. Oh, wala. Dagi na, sir eh. May ako ginagito yung update eh. Oh, Babae mo yung kwarto mo. grabe, sir. Kurtahan di ka, sir. Kay. Kada eh, gano. Kurto. Hindi na siya kwarto, budget na ko ani 260,000. Okay naman nila. Grabe ba eh. Oh, namag si board, sir. Ay, mayroong rapon. Ay, board lagi. Oh, ako ang engineer. Iya ha, magundi lang. Ako ba ni ito? Tika kaya minsan ko. Animal ka. Amin bintur na ka, sir. Kaya ano. Board